Naligsik na guys. So, si Inday Vlog. Ulan jud nig init ang yahang agian. Ulan ug init ning agian ni Inday Vlog. Labi na langga oh. Oh. Murag na mintana permis langga kunot ang agtang oh, tagbo ang kiling langga oh. Nga hilom ra tao na oh. Hinuktok ra perme. Ulan oh. Dali kibabasa ang bag. Kinahanglan maabuta dito di pa ni mukusog. Ang bag mabasa na. Mukusog lisura ginako na magbitbit pa ko sa bag. Wala na siya guys. Ambil nabi ang imong tubigan. Ako. Likod man, ang sakit. Ang sakit ng likod. Okay. Yaro. Sige na. Sabi simhoton tali si Inday. Humot ba ni? Ingon ng iro be simhoton tali si Inday. Humot ba ni? Pero nga na mo payong. Yawa mo siya simhot.